manat. Manat? Shoutout tayo kaya Charlie! Kaya na! Sige, aming! Sinikare na po na! Kuya ay! Ay, sana all. Hi ma'am, pwede mo tana. Unsay English unsay Bisaya excuse me. Yes. Ha? Prank na, prank. Tara guys, ito pong tanon. Hi ma'am, pwede mo tana. Unsay Bisaya excuse me. Unsay Bisaya excuse me gani. Upload ako sa YouTube. Hi ma'am, pwede mo tana. Unsay Bisaya excuse me. Bahawa daw mga idol. Bahawa na ko. Mutana to ni si Kuya mga idol. Boss, pwede mo tana? Unsay Bisaya sa excuse me. Selamat bos, selamat. Nay mga gwapa mga idol, ito yung dulo na. Pagkagatag na akong garing. Mga gwapa, pwede mo tana? Pwede mo tana? Unsay Bisaya sa excuse me? Unsay Bisaya sa excuse me? Excuse me. Tagalog naman ako nito. Pagi. Pagi daw. Sige, magir ko. Bye-bye. Boss, pahinay lang boss. Kimungutan ako. Unsay Bisaya sa excuse me? Hi, mga hapon. Pwede mo tana? Tana lang ko. Unsay Bisaya sa excuse me? Maulaw man sila, maton ako, bye-bye. Mga hapon mga boss. Mo tanar ako. Unsay Bisaya sa excuse me? Unsay Bisaya sa excuse me? Oh. Kaya sa excuse me. Muagir ako ha, muagir ako. I-apel na mo, okay? Mo na apel ba? Sige, unsay Bisaya sa excuse me? Bagi mo. Shout out. Ang aka mga idol, gusto kayo madagan ng motor. Sumuro to ang Tuesday ride mga idol. Grabe, kapuya, bisag duol ra. So salamat kayo sa na-appeal sa ako ang content. Mga estudyante sa manat. Subscribe taon mo, maluoy mo. So mga idol, ako yung pang tag related sa akong vlog ha. Inig-upload na ko. So see you next video.